Hi guys, it's your boy Aritoy. Yeah. Karon guys, nagbaklay mi paubos. Padulong mi dito sa Enterprise para kuhaon na mo tong among girentahan nga sakyanan. Kay mo biyahe man gud mi karong gabi guys. Padulong mi sa Chicago. Pasinog makapangutana mo guys no kung nganong nagrenta mi og sakyanan. Grupo man gud mi manglakaw karon guys, uban nga mo ang mga amigo dire. 6 man gud mi kabuok guys. Tapos dili man gud mi masulod og isa ka sakyanan mo nang nagrenta mi og sakyanan. Kay kuan man to mong girintahan nga sakyanan 7-seater dyan no. Kuan siya guys, Dodge Durango. So nagbaklay lang mi karon guys kay duol ra man gud nara diri sa Atbang. So, tabok lang ni. Tapos nana dayon. So kita lang ta dito guys pag naa mi dito. Thank you. You're welcome. Got two different options for you. We've got this minivan right here. If you want to open it up, take a look, make sure everything is good. Okay man po no? Si Bibi here. Tapos si Roderick at saka si Jose. Where's the other option? It's going to be right over here in the corner. I can walk y'all over there and we can check that out. Okay. And then you just pull it and it'll automatically close. Right here, if you want to open it up, take a look. I like this one. You want to go with this one? Yeah. Okay, gotcha. And did she already take payment inside? You don't insert your own card? Perfect. Everything a whole lot easier out here. So gi-check niya ang kuan guys. And I'll do a quick walk Ang gas, around, walang make sure mileage. there's not major or significant damage wise before we get going. Ito daw? Lion niya kung nabay damage. Sige. Damage. All right. For the most part, everything does look good. Nothing more than just a couple of minor scuffs on here, but that's just just the general wear and tear on the vehicle, so you don't have to worry about that. Okay. You already got the damage waiver and the roadside protection is on here for you. And can I get some initials from you? First initial there is the acknowledgement of the protections. Second initials there is going to be the acknowledgement of the charges. Third initial there states that you're the authorized driver for the vehicle. Oh, And actually then- we are 3 drivers. Is it okay? 3 driver. Did y'all add those in Actually, no. Okay. Who are? For him and my other friend. Okay, gotcha. Are y'all married? We're married. Yes. Okay, gotcha. So you're good since y'all spouses. You're automatically authorized. Okay. Do you have that other friend's license with you? Yes, Pic we have in a the picture. A picture. Yes. Unfortunately, it has to be like a hard copy of the license. If there's any time like before y'all are y'all heading anywhere like far? We're going tonight to Chicago. Okay, gotcha. Can I add it online? So Online? you can add it online. You can do it at like a different enterprise. You just have to have at least that person's license with you. Probably that person too, but if you had like just that person's Or maybe license. we can come back later. Yeah, if you want to come back later, at least with that person's license, we can add that on there. Okay. And then lastly there, it's going to be a full signature, and that's just acknowledgement over the entire contract. All right, here you go. What type of gas should we fill it? Yeah, it's just regular. Regular gas. 87. Okay. Thank you. Y'all have a good one, okay? You too. Thanks. Bye-bye. Let's go! So guys, muna niyang na-rent na mo nga sakyanan. Chevrolet nga Tahoe. Medyo dako-dako gid guys. So wala di siguro available atong Durango nga Kasi dito isa. Durango nga kuan, Dodge. Dito Dodge ay Chrysler. Kabalo ra ka drive ani? Okay no? Makabalo ra lagi. Dahan ko ani ay kanina ni nato pa itong sunod. Chevrolet.
dako bitaw siya no, dili na siya uing pagkadako ba. Pero eject track on ko kay sulod eh. Muli sa ta? So right guys. Sit See you later. So nakauli na mi diri sa balay guys no. Karang sakinan guys naka-park. Then karon magkuha na mi guys, mangandam na mi, mag-impake sa mi sa mo ang mga bagahe. Kita-kits lang taon niya guys, may maglakaw na mi. Hi guys, manamig pang-impake guys, nanami diri sa sulod. Tapos amo na silang pangsunduon mga kauban namo. Kay manglakaw na mi. So kita lang taon niya guys. Putas loyo pre. Direng mga kon, mga energy drink. Alright guys, kompleto na mi. Og lakaw na mi guys. So kita-kits na guys. Yeah. So hi guys, nanami diri guys no. First stop na mo, nagpagas mi. Maybe kuan nga lugar guys. Not sure ko pero murag Kentucky ata ni. So ang na-travel lang namo guys is 3 hours. So napa may mga 5 or 4 kay kuan lang man among biyahe guys. 7 hours, maximum of 8. What's up guys? Bray, labit lang CR. Diri So naghapit mi diri guys sa sulod no. Kay kahion kayo ko. Ang ngalan ani nga gasoline station is Pilot. So kumusta? Kapag kayo akuan, fresh taco pier. Wow. Padayon namin sa mong biyahe guys. Travel pa mi og 4 hours di ay. Hi guys, nanawid diri sa Cloud Gate. Mo ni siya ang iconic diri sa Chicago. Sa una, sa mga salida lang namo ni makita. Pero karon guys, nanagid mi diri. So thank you kayo Lord sa blessing nga imong gihatag. Okay kay diri guys, kay murag kami binakauna sa first diri. Wala pa kayo tao ba? Sakto ra gyud among decision guys nga may biyahe mi og 9 PM sa Nashville paingon diri. And kani nga park guys is wala siya ay bayad. Bye-bye Cloud Gate. Amo sa ning i-explore ang inyong mga unsa pa inyong ika-offer diri. Sama na mo ng mga turista. Nice kayong flower guys oh. Karon guys naghinay-hinay na og dagsa ang mga tao no, pa-picture ana ang Cloud Gate. So nice kayang place guys. Dako siya. Nay napalibutan siya dagko kayong building. Diri sa akong likod oh. Diri guys, na sila open stage. Ang ngalan ani guys is Pritzker Pavilion. Mo ni tibuok niyang kuan guys oh, porma. Nice king structure sa stage guys oh. Mura siya og rose nga flower.
Dito sa gilid ka ganina, dili kayo nako siya ma-appreciate, pero kung nanakaday diri sa ubos, nice kay siya tanahon. Mo siya bulak. Rose man ata ni yung purmaan eh. And diri guys, another view, another perspective sa maong stage. Sa likod niya is ang building. Nindot kayong bulak guys, oh. Kika na ning kahuya. Nice kayang place guys. Dili gid na ko malikayan nga dili ko mag-record. So kani siguro nga vlog na ko guys is taas-taas siguro niya nga ako ang video ani. Grabe, ang love niya. Ito. Sabihin ko lang, perfect ka. Karon guys, baklay namin no. Agi mi diri sa ilahang gitawag nga Crown Fountain. Ano guys? So, wala lang siya gandar. Nice kayo ni guys pag mag-andar unta siya. Mangita lang kong clip sa YouTube, ako lang ibutang or picture. Unsay porma niya kung maggana ni siya no. So baka karon mo pa lang na oh. Bawo siyang Clorox guys, bawong Sunrox nga ana ba. So maglakaw-lakaw mi guys no. Ang plano ng tanamong adtuon sunod is ang Jollibee para mamahaw mi. Kaso close pa man ang Jollibee, 10 AM pa mag-abri. So mangita lang miyan niglaing kananan siguro. Mauntan yung plato ng mong anhaon guys oh. Kaso alas 10 pa mag-open. Kaning sa likod nako guys nga naay lion. Mao na siya ang Art Institute of Chicago. Naay fountain diri guys pero wala gandar. Nami karon sa South Garden. O kaning fountain gitawag nila og Fountain of the Great Lakes. Very nice kaya ilang place. Wow. Og diri sa akong likod guys, na si Abraham Lincoln. And matud pa sa mapa, kaniya ko ang gitindugan karon is gitawag ni siya og North President's Court. Dugay namong binaktas-baktas guys, naabot na mi diri sa Chicago Harbor. Dako kay diri sa likod guys oh. Mura siya dagat, pero no. Dili siya dagat guys. Kuan siya, Michigan Lake. Michigan or basta Michigan Lake. Dito napita guys, ito na ay Ferris wheel, ambot ug makita ba siya, ma-emphasize ba siya dira sa camera, pero usap na sa mo ang adtuon karong adlaw guys. Diha ang Navy Pier. Diri sa Chicago guys no. Daghan kasi lag mga park, puros mga nindot, napuno og mga tanom, mga bulak. Then diri sa nakita ninyo guys, daghan kay gadagandagan, daghan kay jogging. Kung ikaw usa ka mahilig sa jogging guys, kani nga place is perfect jud kayo para sa imuha. Daghan kay sila activity diri guys oh. Ilang gibuhat. Nagdaghan kay nag-fishing. Mo ni mga activity nila diri sa shore guys, fishing, napoy nag-jogging, walking og biking. Sige li guys oh. Tanaw guro niya kung asa daghang isda silalom. Karon guys, pabalik na mi sa mo ang giagian no. Pabalik na mi dito sa may Jollibee. Karon guys, naami diri sa Starbucks. Kay sarado pa man ang Jollibee. So mga pinga-pil sa mi ani o diri may magpaabot sa oras. Dito sa unahan guys, daghan kay nagatuga. Duda na ko guys, graduation gyud na ba. Kaya lisod po trip lang na nilang magtuga-tuga sila. So pag humano pa nga dito sa Starbucks guys, balik na backline ko diri sa may Jollibee na sad. Thank you. Who is that, Lucas? Jollibee.
Lucas, abi ni mo Lucas, no? Si Papa sa una nagtrabaho sa Jollibee, sa Pagadian. Shout out sa kong mga kauban sa una sa Jollibee, no? Sila Tito Chloe, si Kinit, si Pogs, year 2009 or 2010. Nagtrabaho ko sa Jollibee sa una, guys. O si Tita Lizelle Buendia. Shout out sa tanan ako mga kauban nga wala na ako manganlan, no. Pasensya og sorry kaayo. Yeah. And then 2 steamed rice and 1 adobo rice. And what's the name of the order? Jeanette. Thank you Jollibee, craving satisfied. Pabalik na mi guys sa amo ang parking. Kay adto na pud mi sa katong building 360 view daw. So amo ni amo ang next destination, guys. Na taas. Saka mi diha. So guys, dili ra kay habog dire. 94th floor. Grabe kita kay dire guys ang mga building. Nana among buhaton guys, oh. Mo-tilt ang glass. Siyagit na sila dyan. Ikaw, hadlukanon ka heights. Gamay-gamay pero rigid as. Ako jud kay hadlukanon man ko, pero dapat ako nang walaon kay Papa na biya ko. Matod pa nila, face your fear daw. Kanahon tagdi ka kaigit ani. Ay, bawal man ang kamera sa sulod guys. Sayang. Okay ba po guys ang experience, pero wala magkukuyawi eh. Nice kay mag-chill diri guys, oh. Napod sila bar diri sa likod. Kung pwede ka mag-inom-inom pod kung gusto ka. Pero ako, dili lang ko mo inom kay mag-drive manggod ko guys. Ano ininom nyo? Margarita. Wow. Wow. Nice. Mo din yung gitawag isang 360 guys kay patuyok na yung view ani. Dili lang kay isa lang imong makita, kundi tibuok pa view patuyok ana. Kani nga building guys, oh, habog gini siya. Pero mas habog gining amo ang gianhian guys. So nanganaog nami guys. Manami dito sa taas. Ug karon ang next na mong destination is ang Navy Pier. Nanami diri sa gawas guys, ug gikan mi diri oh. Yes, taas. Nag-tilt mi diha guys. Hi Lucas. How are you? So mag-backline na po may padulong sa Navy Pier. Mga 20 minutes guys ang baklayon na mo. So kita nga anta dito niya guys, tingnan nami. Yeah. Grabe taas sa tawhan na guys. Di makaya. So guys, nabot na mi dire sa Navy Pier. Og mo na yung itsura dire guys.
ubay-ubay gyud ang tao guys. So ang amo ang sakyan is ingon ana barko siya guys. So gipangita lang namo tong kung asa tong Sea Dog Cruise. So inaan niya mo sakyan niya sa mo ang architectural tour. So inana mo ang gitsura niya guys. Naglinya nami guys. Good. Thank you. Grabe to eh. Pipisika. Guys, sumanamig sakay sa barko-barko guys sa Sea Dog. Karon padulong nami sa amuang parkingan sa sakyanan kay muadto nami sa amuang i-book nga hotel. So kita na lang ta dito guys. Unya. Kini maabot nami. Yeah. Hi guys. Ano mi diri sa hotel? Sulod nami diri guys. Diri mi 30 minutes away from the one guys dito sa among panglaagan kay mahal mo dito sa sentro guys sa mga hotel namin dito sa Renaissance Glenview Suite Hotel. So mo ang lobby guys. Basura pa ito, no? Basura ba yan? Sure. Basura. Mario. By Hilton din to eh. 323 and 327. Oh, 337 no? Hindi kami 327. 327. Ah, 327 pala. Sorry. Nice speed lang hotel rin guys. May pakahoy-kahoy rin sulod oh. May sofa naman kayo. Kasya ba kayo dyan? Lights, please. Ganda? Ganda. Bye. Bye. 323 kami ha. Sige lang. So muna yung room guys. Ay Lucas! Bibi! Come inside! Come on! Come! Go inside! Come on! Lights. Alright. Quick room tour guys. May kapihanan. Babo. CR. Nice limpyo. Kita ni mo ang highway. So, nice ang kwarto na mo. Okay kayo siya. So, yun guys no. Mag-ilis. Mag-freshen up sa mi guys. Then manihapon. So, kita lang taon niya.
Yeah! So hi guys, sumana na ako kaligo tapos manihapon ako karon. Nag-take out lang yung pagkaon guys. Sila Lucas sumana sila pangaon. Tapos ako na lang ang wapa kakaon. Sobra na mo ganiha. Ang unang pong gibalot. No? So yeah. Kaon sa ko guys. Tapos mupahulay na ko ini man akong kaon. Dili lang sa nikutob guys. Kita na lang punta ugma pohon. Yeah. Hi guys, good morning. Manamig kaligo. Tapos manasad mig pangandam. Ulat na lang mi sa oras usa mo ang mga kauban nga mahuman sila. Tapos karon taud-taud is manglakaw mi. Mag-check out na pud mi no. Palangga guys, so perting liho ka. Kita-kits lang unya guys. Peace. Karon guys, manggawas na mi. Bye-bye hotel room. Karon guys, pakita na ko sa inyo ang view sa amo ang hotel diri sa gawas pagkabuntag. Na sila ikuan dia guys oh. Mga tambayanan. Nga pwede ka magkape sa imong buhaton diha, basa-basag libro, chill. Tapos ang una na mo adtuon is ang Seafood City diri sa Chicago. Naay kuan dito guys, mga Asian product. Lucas. And siyempre naay Jollibee o Red Ribbon. So mamalit ni dito para balunon padulong Nashville. So mo to guys no, isip ko sa Kapinoy. Mura man taon mong kalipay ani Jollibee. Ubo ra kami kalipay ni guys, Jollibee ra gyud taon. Bye, thank you. Sa buka di taas no? Wa kita ka suroy dira ba? Short lang tan, short. Na po sila gym diri guys oh. Open for 24 hours. So lagi kay na mo ni explore ni nga kuan guys no, ilang hotel diri. Pero usara ako maingon guys, comfortable siya. Katulog ra gyud mig tarong kagabi. So mo to. Lami kay mo katulog guys. Thank you Renaissance. So kita lang ta dito sa Seafood City. Hi guys. Abot na mi diri guys sa Seafood City. Aran Jollibee guys oh. Jollibee. You want to eat Jollibee? Yeah. Okay. We'll eat Jollibee, okay? We will buy Jollibee, okay? Morning. Sa Max. Dito mo Jollibee ron? Magpabunta na tayo sa Jollibee, magpili ng food. Sige. Meron na dyan pinipila ng mga kakanin ata yan or mga grill. Kunyara tayo mag-grocery dito? Tara sa Max tayo. Okay, tara. So guys, dito daw may magkaon karon sa Max. So dito may magkaon guys. Thank you Rod. Chicken oh. Look at the chicken oh. Background natin chicken oh. Chicken. No? Ay, maghalo-halo tayo. Halo-halo. Magit na. Kaya wa man nahurot guys. Muna lang guys, amo nang ipambalot ng uban. Sarap po niya ka. Ang namin pangaon ito guys. Karon na namin diri sa Seafood City. Manggrocery mi gamay. Ngita mi og haplas sa bata. Makita ko na dito na. Ay, dito lang. Mga bikasin. May cherry pear din. Ibot na kami, Frank. Sige. Ibot muna tayo. Hindi mo pa ng bayaran. Guys, kung mga laag mo dari sa Chicago guys, i-check mo din yun nga lugar, Seafood City. Nice kayo. Dagang kayong Pilipino. Bicolon. Tapos, mura na po kag nasa Pilipinas. Kay
halos tanang product sa Pilipinas na diri makita nimo. Sabangan ni may bench, may Johnsons, Juicy, Baby Blue. Kailan tos baby ano? Ug pati ang music guys, River Maya. Sa akin nang ikaw ay no Lucas please. So mo to guys no. Basin og naa mo ipangita ang Filipino product nga makalaag mo diri sa Chicago. Try ninyo nigsuroy diri guys, basin dai naa diri inyong ipangita. Yan na yung Bulgari ng mga senior. At saka going senior. Senior. Nasulod silang Janet guys na malit og Jollibee. Bawal yung sulod, ginamit may cart. Bilhin lang mi diri sa gawas. Going home guys. Yeah. Bye bye Chicago. Bye ko sila pa po. See you again kung makabalik mi diri. Bye bye Jollibee. Ah, 780. Biniter aday. Ano tunga mo ang mahal? Ay. Biniter siguro dito eh. To Axel sa man to. City raman dai pre, 50 miles sa atong gibaylo. Thank you. Thank you. Alright guys, bomba na mi guys. Bahala na mo dia ha. So yun guys no, nanamoy idea guys ha, kung manhin mo Chicago guys, agi mo toll gate. Mo to siya bayro nun 780 dayon kung to axles to brain sa meaning axles Kaya no? sa ako ani, their chassis sa sakyanan. Okay, mo to siya pre axle. Mo din sa chassis sa sakyanan di ay. Ato mo papadulong na mo diri guys, so meaning agi dito kay ato umiog mahal ba. Affordable ra man di ay. Char. So guys, so pa rin ang human ng bayro nun guys. Abot sa unahan, naanap po yung bayro nun di ay. Ano po do? Nangayo na po sila. Basinog, city na po ni. May siguro. Abot sa unahan na po na guys. Basing naanap po yung city na po. Mao sigurong nitipas miya itong una naman ni Derek. Daghan, may bayro nun ni Derek ay. Tol ay. Hapon naman ko guys. So nya, biyahe pa may mga 8 hours. So, 6 hours na lang ako, 6 hours and 17 minutes. Ala uno ni gamay gid no. oo, 6 hours na lang dahil guys. So 2 hours na mong nabawas dahil 3 mining agi sa naibayad nga tol. So okay ra. Padali man po dahil ang mga paguli dahil nga agi may dire. Remove card. Okay na. So moto guys, 450, 4.50 ang bayro nun. Action pa may karatol kasi wag siradaan mig balik. Di kulang mo gud mong driver sa height. Ay tor gyatag sige no guys wa. Di pagigatulog. Ano po guys? Bayad na Pangkatulo. Pangkatulo nga kuan guys. Bayro nun. Pila na po kani dire? Pila to na 7, 4, 11. 7.80 or 50 rin kanibe. Mga nasa kuan siguro ang bayro ng buwan no, mga 20. Budget kag 20 sa toll gate lang. Oo. 1.80 lang day guys. So budget day gani 15. You're welcome. Ta kay barato na. Ang unahan kani, napabaka gihapon. 0.18 lang yun. Gabi gini. Nagkagamay man. Kay 7 dayon 4. 4 din karon 1. Pero depende siguro sa lugar ng mga tuan. Katong uban ning lahos man. So unahan nato. Naano po to'y bayranan dito nahan. Na po. Mahal na po to siguro gihapon nila. Depende ay no kung sa kalayon ang imong dalan nga gigamit. So mo na to'y last nga toll gate nga mong labyan and diretso na mi pa Indiana.
balay guys. Ning hapit mi diri sa my rest area. Kay manihapon mi namanggod mi gi-take out nga pagkaon katong sa Max kaganina nga mong paniud to sobra. So diri na mo kaunon guys. Tura si Lucas kinahanglan magud pong mag-break mi kay si Lucas para pud maka inat-inat ba. So mo na porma diri guys. Kana guys, kana makita ninyo, pwede ka diya mag CR kung kahihion ka or kalibangon ka, diya pwede ka diya musulod. Karon guys, musulod ko dito sa building. Li ko dito naabas lang mga baligya nga ano, sa tubig man lang. Pwede di purmas building guys, so diya dila ang restroom. Wala man gurip andere, palitan. Anara. Og mo nay porma diri guys. Okay, ran tubig. Palit kog tubig. Cards of blind by window. So di sila mo dawat og card guys. Di mo dawat og card. Card offline. Ilang vending machine. Guys, go to mama. Tindahan dito. Huwag tindahan kana di ay. Di mo din na tindahan, restroom ra man din na. Restroom ba? So guys, mo diretso na lang mi ani. Ngita na lang mi og kapalitan lain. So update ang tamo niya guys. Bye bye. Hi guys, good morning. So uli ni gabi na wala na ko ka-vlog guys. Wala na ko naka-video kay kapoy na pug kaayo ko. Karon guys, schedule na ni sakyanan nga mo ang iuli. So before na ko iuli, magpagas pa ko daan niya kay full tank man ni pagkakuhaan na mo dito sa Enterprise. So magpagas ako guys. Kita lang taon niya. Peace. Uli na ko sa balay guys. Ako tong pick upon sila Janet. So nice kini nga sakyanan guys no. Smooth kay sa padaganon ba. Tapos kuan naagid siya power gani. Kusog siya mudagan. Ito sa palamig pud siya padaganon sa highway. Kanang komportable kay guys ba. Ang lisod lang ani sakyanan na ang parking labi na og naka sa sentro. Kay tight kang space ba. So kinahanglan jud nga mag-amping ta para dili ta makasagi. Pero kung pampamilya guys, okay jud guys ya. Kaya kami itong nag-travel mi, wala ra gid pud mi nag-uot guys. Okay jud kayo po lang amuang kahimtang diri sa sulod. So karon guys, pauli na ko no. Tapos hapito na ko to si Janet, si Lucas. So kita lang ta dito guys. Pag maabot na ko sa balay. Abot na ko sa balay, kuha na nako sila guys. Hi. All right. Everything looks good to go. Let's see. Looks like your final bill for the 3 days was $417.28. I got the deposit going back on the Visa card. Okay. So I'll send that over. Would you like a copy of the receipt? I can email one. if you'd Yes, like. please. Okay, perfect. I will send that over. This is the email I have on file. Is that right? Yeah. Okay, perfect. I will send that over. Anything else I can do for y'all? No, I'm All right. You're all set with us? Thank Have a you. great day. You too. So mana guys, nauli na namo. Minato ra kadali guys, chika-chika ra gamay. Check up sa wala pa sakyanan. na siya. Kung naabay Para mga exercise. kung naabay mga lumping no or scratches. And salamat sa Ginoo kay safety ra gid ang amuang pagbiyahe guys. Sa hall na mo nga pag-abang ato nga sakyanan. So karon guys, nag-backline nami pauli kay duol ra man ni sa mo ang gipuy-an. Palangga guys oh. Happy kay happy kasi na nakagawas, nakabakles baktas.
Sige guys, kita lang taon niya, abot namin sa balay. Yeah! Hi guys, nabot namin sa balay. And ang total ng bayro nun is 400 plus. So, something na guys, no? Moto final na mga kuan bayro nun. So, para naalang may idea guys ba. So, moto guys, no? Sa among pag-travel dito sa Chicago, worth it rabod biya guys. Nalingaw rabod mi, nag-enjoy rabod mi dito sa lugar. Kaya nice man ang lugar sa Chicago. So, diri na ni kutob guys, no? Ang tuwang video. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. So, pag-amping ang muntanan niya guys, kaya mag-amping sang midire. God bless ka na itong tanan. This is your boy Aritoy. Peace and we're out.